dili na ko to pwede ipakita kaysa sponsor to. Malain nun niya ang nag-sponsor. Hi guys, good morning. So mamahaw na ta guys. Pamahaw dala pangapi. Kay natadaghan buhaton karon kay naggawas ng adlaw. So magkuan kita pamuad sa nilabhan kay daghan pa kay kung nilabhan dani nga wala na halay oh. Ang init man guys, so manghalay ta karon guys kay murag naggawas di haring adlaw. Do ang atong sudan ay dilata. Wow, olam, caldereta, and homba. Kang Mimi ang kaldereta. Kataman ako homba. Ay humba rin ko no kay Mimi guys. Munang duha mong gabrihan kay si Mimi di mo kaon aning nay kuan. Puno basta kita ni siya init lang. Ikaw sa homba, may hikay na kita may? Homba na. Iba to sa cellphone ring. Pamahaw ta guys. Kan kibang mananap. Thank you so much Ma'am Jean sa mga dilata na imong gi. Thank you so much, Ma'am Jane. Paka-share sa amo. Sige dali na ni. Pray na ni. Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this day give sweet to our request and give them to Christ. Butang sa cellphone bing unya na dala ni. Pero ko tinidor dito pa diyan lang deh. Homba. Ming! Ming Ming! Ate! Kana dugangan ka na. Akong kutsara, di na. Sa kapiyo. Kala. Maylo ta. Pangaon ko guys. Si Alan nataranta kay naudtuhan pag mata wag ko naka-alarm oy. Si Rilo na wala pa ni siya nag-eskwela kay ang maestra nag-chat ka ganina nga ma'am gi kuan na ba na nabay klase na ingon na siya nga maghuwat pa ta sa memo na sabay ra si Rilo na ni Alan nya pag-abot niya didto og walay klase di magpanganga tunganga si Rilo na dito sa eskwelahan. Di pa sad ko doon sa guide kay. Di po siya pasudlon niya. Amo siya mag-standby. Basketbulan. Kumba man ni Mio. Dani. Basketbulan. May magisudan? Ha. Iba na basketbulan dito na. Nasa loob naman. Ha? Uy, basketbulan dito. Sa? Eskulan na ba? Saan ito sulod eh? Kagawas, basketbulan. Ano ko standby. Pamahaw ta ninyo tanan guys. Ma'am Jean Aimee and Sir John. Pamahaw. Pamahaw ta ninyo tanan guys. Kaya ko, kasama sa tanong. Kaya homba. Saan natin may mesomba? Bikilo na, ito na. Dahan kita kuan guys. Halayo nun. Mag-live sila sa Mino kay mga kuha na dugas kay Wapit na City. Dalang gabi ay mag-live na sila. Mag-live sila niya nagwana pa. Ibalik nila. Di ba napigil? Ang mayor naman doon nag-goal. Nagpirma man ang mayor doon na. Nay abogado gyapon na mo kuan. Pero sure kung gamay gid siguro nga eskwelahan bitaw kay dili sila mag-kuan nila. Kala kita ko na isip yan.
gahapon suspended kita ng klase gahapon guys. Kasi malaki. 1. Bibiyaan ka nila na yung itlog. Oh, good. Ayaw lang. Ano pag chat-chat ba? Saan? Ang nagbundak ang 1 karon. Init na niyo. Isda siya nga gihumba. Isda nga gihumba. Kainin na na. Isda. Wild ng kano, baboy. Kaya kainin isda. Isda. Kainin man. Ay, kani dahil. Ako pa katulog gabi eh. Okay. Kusog kay guk ni tatay. Dahan sa dayon ni. Ang saan ko pagbukod sa habol kadigi ko pa katulog. Dugang ka? Humbagi na siya may kanay black beans. Okay. Hi guys, manghalay na tag nilabhan, humanatag kaon. Si Mimi wa pa nahuman. Ako nahuman naman ko so. Ay, humana da is Mimi, nagkape na lang siya. Ipanggawas ko ni mga nilabhan guys kay murag nag-init. Daw bantayan lang ni nako. Si Riluna sa karon akong ipaadto dito ni Mother. Daw kuan sa iyang video ipa-edit kay naaman si Riluna wa man nag-eskwela so siya sa ang mag-edit karon sa video ni Mother. Kaya ako sa nibantayan ako nilabhan kay aron mga uga. Kay maglaba na pud ko karon na po yung mga bulingon ako na po nga namon paglaba mintras nga gamay pa. Duha pa na kaadlaw nga hinubuan ay tulo na anam-anamon na to paglaba kay aron dili tag kagatgatan sa labhonon guys. Kay mura ko sa agka kuan basta daghan na kayong labhanon. Kay panakit na akong kalawasan man na nang pag naibulingon schedule mo sa tubig karon ako na lang sa din labhan. So nisabot namin ni Riluna nga siya ang mag-edit sa video ni Mother karon. Hello guys. Man nakakaon ni? Ano? Ipasulod na balik ang kuan lang. Wala ni Mimi nahurot ang iyang request. Ang amo nilang lang kay katumang kuan. Kaldereta. Sayo ni init guys, may lang maglahutay ni og mga alas 10, alas 11. Pauga-uga na gini ako nilabhan.
init naman gid siya. Dinhi nato panghalay kay bansada man gid ani sa init. Nana po'y bagong laba karon. Ay manglaba man ko karon. Bahala og dili ma uga basta kay makatulo lang. Okay ra kang kuan kanang nakapatulo, di na siya mabaho. Kay kapoy kay basta katingob ang atong labahonon. Kita reg agwanta sa karaghan. Kita reg agwanta sa ka laba. May nang mintras gamay pa atong anamon. Si Riluna ang nagbahog sa baboy. Siya ang ipabahog. Kay moadto po na siya karon la mama kay siya ang mag edit dito sa video ni mama. Siya sa ang magkuan. Kay inan ako nga pa videohan sa iyang lola. Okay. Karon kuan maka-upload din siya. Kahapon edit na ko yung video. Idaan ako yung cellphone diri dinhin ako i-upload kay namo gibuhat sayo ko na ulit kahapon kay nako gibuhat. Idaan ako yung cellphone diri. Oh man yung video dito dinhin na ako gi-edit. Wala pa na hatod yung cellphone. Pero nanay pundo dana niya nga video karon. Duganganan lang. Magkuan siya mag video siya si Riluna ang si Riluna ang mag-video sa iya karon. Kapag kuan ko basta na si Riluna pagka kuan ko sa paglakawa. Kaya naman si Riluna. Ano na si Riluna kay ano ko lang kuan na sa itong video sa lula lang edita. Na kuan na siya. Pa, di pa siya pakalakaw kaya na mahugpas baboy. Mahugpas siya baboy guys. Gikumot ni mo nagmaayo. Kumuta gid pagayo. Turang bahuganan dito lang oh. Wow, nang bahuganan lang kay hakakon ka na ng anay lang. Kuha sa kadali kay Dili man kanya maabot dito kas kilid age. Dili kanya maabot na ayo lang pagpadol kay hakakon ka. Ha? Pag human mo hatag sa bahog ana dayon siya badbari sa iyang sambod. Tuwa na lang nagbiyo na lang. Dali ala sa dito paghatag. Ako gipaduol paghikot ang baboy guys. Narasa doon akong baboy ang hikot kay kasi mubalik tong mantas nga mananap. Ako na tipad to si Riluna guys kay aron ma-upload na kang mother kay minang sayo maka-upload kaya pagkaw niya sa hapon maka-upload na pod. Pag hapon wala naka-upload na hapon pag sayo kay brand out. Dugay ni sigang kurente daw, dugay ang signal ni signal. Pag sigas kurente, wala din ang signal. Madto na si Riluna guys, ihatan na nila ako ng signal. Ang kapayong ka nga, ang init karon vitamins pa man. Do ang cellphone ni mother, i-edit niya. Pag humani mo edit na nilang, pag mag-upload, i-clean up din siya. I-reset na ng video. Dayon, ipa-video na po din siya para upload niya sa hapon. Padugangin na pagkuan, kay na video na niya pero 7 minutes ra. Kailangan magid nga moabot og 20 minutes kay aron dako-dako pud ang musaka nga dollar bahalag piso basta kay dako-dako bitaw. Daw ignay mo lola nga ipalukat sa barangay clearance ni Tita Janice daw si Dula. Magto na siya guys. Kay sige na. Idali din na pag-akon lang daw i-upload din na lang. Tuwa na si Riluna guys. So nakapanghalay na tag nilabhan. May lang kung kaluyan nga mag-init straight kaya aron mga uga gini akong nilabhan guys. Diba daghan kaayo oh. Manatag panghalay guys. Anita sa atong garden kay
Wala ra ba ni nako ni akong kwan. Oy, pipino wala na sa ni. Wala na taingan. Daghan na kay bulak oh. Manin na taingan akong pipino. O kato bitong kato nag-comment sa akong video kagapon gibi i-upload nga dapat daw ko mag-share sa akong nadawat nagi parcel ni Ma'am Jen. Dapat daw ko mag-share dito lang ni Mother kay dito daw kuno ko anan kada adlaw. Lisod pod og dili ko mag-adto dito kada adlaw, dito daw ko mag-adtuan kada adlaw ila Mother. Lisod pod og dili ko mag-adtuan dito. Nga ako may ga-edit sa iyang video ni Mother. Ako may ga-video sa iya usahay. Kaya iyang video galabad ang akong ulo ag edit kay tungod kay kurog kasangatanan siya og video. Munang mo sayo ko pagadto dito kay ako mag-video sa iya ha. Kay ako ra man gyapoy mag-edit, mulabad man akong ulo nga ang iyang video dili katarong. So ayaw na mo paningala nga permente ko ila ni Mother. Dito ko kananan ila Mother. Hoy. Daw ang katong mga dilata nga akong nangadawat nga gisponsor ni Ma'am Jen. Kamo nasayod mo kung unsa ang sponsor, di ba? Mato pa niya ti Mayamiya, ang kalang sponsor kung kinsay gitagaan, kinsay gipadadaan, maora na. Kung dunay pangalan, dunay kuan, maora na. Kaya ang nag-sponsor nimo malain pod nga imo pong gipanghatag-hatag ang sponsor. So nakakuan ka na kung unsa na ang sponsor. Pero makuha naman gid ni. Kasi ati Mayamiya pagkaon dito nag-video. Kabalo ko ang katong nag-sponsor din ay nag-sponsor nako. Mutan-aw to dito sa video ni ati Mayamiya. Kay solid supporter po to ni ati Mayamiya. Nagtanaw siya dito pagpangaon ni ati Mayamiya unsay giabrihan. Ang dilata nga duha ka unsay giabrihan pagsudan sa panihapon. Dilata asa tugikan o di nahibalaan to sa sponsor kung asa tugikan nga dilata. Ni sikreto kog hatag ni Mother, wala na ko gi-video. Kay kabalo biya ko nga sponsor to. Malain unya ang nag-sponsor, di ba? Ayaw mo pag-ingon nga bantog kay kuan, wala ninyo nakita nga gihatag nako ni Mother, wala na lang ko nag-share. Dili na mao. Daw ako mohatag ko basta sponsor mo sikreto ko ni Mother. O tinuod na ni sikreto kog hatag ni Mother. Kay kabalo ko sa sponsor. Inani ni. Gisekretuhan ako sa Mother dito paghatag kay sponsor man to. Oh. Wa mo kakita sa video ni Mother kung unsa to ang ilang gisudan sa buntag nga dilata. Sponsor gyapon to. Oh, sa gihatag to ni Ma'am Jen. Pasensya na Ma'am Jen nga nakuan kay unsaon gisekreto ko gayto paghatag kay aron dili nimo makita kay basig malain ka nga akong gipang share. Si Madera pod ang akong gihatagan dadto. Oh, si Madera pod daw katong bata nga nasa akong likod, anak sa akong igagaw. Pag i-off na ko ang kamera, gihatagan ko to. Wala na ako gibidyo. Kaya ang gingon ba ni Ma'am Jen, pag mahatagan na nimo ang mga bata kang mimi na tanan. So wala na ako on ang video paghatag na ko datong bata. Pusa dili naman sad ingon nga ako inyong kuanon nga bisi utik dalo kay kuan muna wala ni share huy. Akong pamilya akong daluan never. Ayaw mo pag nga akong pamilya akong agdaluan kay kung ako palang kaugalingon kwarta nganong mo kuan man ko ipasundayag na ako nga ako tong hinatag kay ako kaugalingon pero kay sa sponsor man to ha dili na ko to pwede ipakita kay sa sponsor to malain nun niya ang nag-sponsor. Sa gikaingon na ni ati Mayamiya ay kato lagi na ingon si mama nga apili sad mi kay kato na ingon man si ati Mayamiya nga naay gipadala ni Mami Vic para grocery. Ingon din si mama apili sad mi unsa gingon ni ati Mayamiya mama kabalo ka ba kung unsa nang sponsor pag imo pag iya busa ayaw pag inana nga apili ana kay ang sponsor lahi. Oh nakasabot naman siguro mo kung unsa na ang sponsor di ba? Kung ikaw mag-sponsor do naka-sponsoran unya ipanghatag-hatag nimo ganahan ka kag tan-aw nga ang imong gisponsoran gali nimo siya kay kuan nimo nga hatagan nimo siya unya imo sang kalat-kalat pagpanghatag dili na mao.
Kay kung unsa giingon sa sponsor nga kana imo na para na sa imo, para na sa iya. I-share nimo to kay para sa iya. Oh, pares ra gud nang magpadala, na magpadala ni Lilin nga kana Lin kang kuana, na magpadala ni Ate Mayamia. Kana Mayamia, kang Mercy na, kang kuana, kang Utik na, kang Mother Earth na. Inana na ang sponsor, guys, para mo masayod. Kay maka-comment bitaw mo kay tumbok-tumbok, maka-comment mo kay murag gid mo sa murag i-lockdown gid ko ninyo pa pag ayo bitaw. Lahi na. Kay pag once ang sponsor mo ingon nga, tik ka na kang iya na, tik sa mga bata na, tik sa kuan na. Oh, ihatag ko to kay para to sa mga bata, para po to sa kuan. Ang ingon na to sa sponsor, kung dito ka mag-unboxing sa ila ni Mother, ang mga bata tagae. Oh, di gihatagan ako ang mga bata. Kay niingon man siya nga dito tagae. So, sorry kay Ma'am Jen kung malain ka nga nakuan ako nga napanghat. Ay di man gid tuon ta nako ang gingan ako sa mga ayaw i-video ma nga magkuan mo atong dilata kay basig malain si Ma'am Jen ana. Dili na ta kabalo, di ba? Dili ta makakuan. So pasensya kay Ma'am Jen. Unsa na video man gud to ni Ate Mayamia nga pagpangaon na dito nga dilata ilang na abrihan. Di ko kabalo kung asa to niya na-upload Facebook ba or kuan kay wala pa ko nakakita pud sa mga video ni Ate Mayamia. Facebook ba to niya na-upload or sa kuan ba basta kay dilata ang giabrihan ni Father dadto nga nag pangaon sila. Kaya naa pa mi dito pagpangaon nila. So daghang king salamat sa inyong tanan, guys. O hanggang dito lang ang video ko. Maraming salamat sa inyong tanan, lalong lalo na sa mga solid supporter, subscriber. Daghan king salamat, silent viewer. Daghan king salamat sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa amua, sa among tanan. Daghan king salamat. O hanggang dito lang ang video ko. O God bless tanan, God bless to all. O may buntag sa tanan, guys. Bye bye.